Kaon ka og utan idol, dero. Lamig itong gulay karon oh. Init pa kayo kay. Lawuy ni mga idol nga naay kamatis oh, talong, alugbati o kaning malunggay mga idol. Pag malunggay oh, kaon ako ni. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Kaon ta mga idol, naay subak bulad ni pinikas. Ini asabaw. Banat na mga kabanat. Asupang sabaw ko. Agay kalami. Kuya tagunod mga idol. Oh. Talong. Inita ko eh. Manilami sabaw sa gulay, init pa kaunon. Kutob sa mukhaon og gulay diha, mga idol, lali na. Kaon ta. Amatis oh. Bulad. Oh, limo ni idol. Sarap mga idol. Tagbong higop. Malunggay mga idol. Ulot ni sa malunggay nako. Oh. Kalami. Kain na po. Napakasarap. Malasang malasa yung sabaw dahil sa tuyo mga idol. Ito ang tuyo ko oh. Tilapia. Champion mga idol.
Napakasarap. Kamatis oh. Pinisat ko mga idol. Busog na po ang kabos mga idol. Thank you for watching sa inyong lahat mga idol. Talong oh. Ayan, ubos po mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat. Follow and share. Bye-bye.